Alvin. Ano Alvin? Lubog sa dito Alvin, kaya pa yung nangabay. Asa man ang dalan padulong sa kaalje? So wala sa tuo. Bali lagi ni subdivision, dako kaayo. Ay, mangutan ako tong guard. Guard! Asa na biting dalan ani padulong sa kaalje? So wala sa tuo. Ilang kaalje. Diring to, padulong sila kaalje. O kiring wala pod, padulong po silang kaalje. Mau ba guard? So asa may dula ni agyon guard? Kanang mas dool. Karing sa wala, layo jud kay ni siya. Ug hari din to guard. Karing sa too, layo gyapon kay siya agyon. Kanina lang guard. Asa may sayon agyon na ni guard? Masayon. Haning sa wala, dagan kay mga bugoy nga mamirahay. Ug hari din to guard. Haring too, sa maot dagang mamirahay. Tay sa guard no. Ug maparihan atan nimo mga tubag. May paidritso na lang ko nimo. Ayati ka, gisingkaan ko nimo ng gatinaro kung tubagare. Tukoy Alvin, landa. Ay si guard kay. Yati ka guard, wa kay batasan. Alje! Gawa sa gani diri je. Dili jani lang kalje. Tuwa jadong pikas. Kabalo sa kung haato ka Alje, pero hanir ako hinunong, kaya hanir ako yung tawag. Je? Alje! Je! Alje! Unsa man diri nakaanhiman? Alis sa gani diri je? Matay je! Kanang pagpadulong na ako diri ng hatong wayrod ba? Naigwardya dito! Sus, pagkadakang pagkairo! Matay pasensya na jud kayo na mong subdivision kay lahi na gini karon. Unya unsa man tong mga klasihang iro tong nigukod nimo? Matay je! Isa ka iro, pero dagang pagka-breed! Nay, dubirman, ulisdog, piknis, germandog, hotdog, trayugdog, dugdog. Tanang klase sa iro! Kana, di na gyud matagan ng entrance pa lang aning among subdivision. Sus! Maulagi je! Kanang pag-abot na ako, disugat tayong ko! Sa gwardiya? Dili! Sa iro! Matay Kuyawan pa ko je, kay pirti na pa yung isuga! sa iro. Dili! Sa gwardya! Ganahan lang ko je, kay nindot kay uniforme! Ang gwardiya. Dili! Ang iro! Mauto je, nang gilagan ko! Gilangat mo nung ko? Kabalo ko. Ang iro na. Dili! Sa gwardya! Mauto je! Gihunatan pa bitaw kog bunal! Sa gwardiya. Dili! Sa iro! Tarong dira kay bunalan ka na ako ron. Mauto je! Nga naabtan mo nung ko, gipaak mo nung ko! Sa iro, tagna ko na. Dili! Sa gwardya! Lisod lang kayo, Jay, kay stricto kayo! Ang gwardiya. Dili! Ang iro! Tagkas mo doon kay ngipon! Ang iro. Wala laing tagas ngipon ha. Dili! Ang gwardya! Sus! Gipusel pa bitaw ko, Jay! Sa gwardiya. Dili! Sa iro, Jay! Lagi, pusilon ka sa iro. Kasabot ako. Ang ako ra dyan kuyawan, Jay, kay nairabes! Ang gwardiya. Nairabes. Kana. Isa? Ang gwardya? Pagkabutulan ni mo, nairabes ng gwardya! Natural! Ang iro mo'y nairabes! Obya na. Ganina ra kong botol. Ug mahampakan ka na ako ani akong bangko, magkasinabot yun ta. Ba't ayaw pa pag inana, Jay? Istorya na dyan ako, Pauli sa inyo, ayaw na balik! Mat, pasinsa na itong kaya namin sa mission. Lai, tanang klase sa brin. Tanang klase, Jay? Arne. Pre, mo bunana. Pre. Siya dyan ako ka na. Pre. Naroon, naghanta mo niyo ba? Ano ba na? Lisod lang kayo, Jay, kay stricto kayo! Ano sulo akong bra? Pahiwati. Pre. Oy, kamot. Yawa, kung gapis ng yawa. Pre. Dili, ang iro! Siguro warha hatog sundang ni buwang. Lai. Ay, buwang! Sen.
Atle. Play. Itaw ko, Jay. Dili, ibundak na tong sos. Sos. Okay. Play. Play. Hoy, buang po niya. Kapitig kunari. Kita po si Alvin. What's up mga marang? So karon ba shoutout na diri sa YouTube. So shout out Imadel Francisco, Gisrel Nyoda, Edwardson Camilio, Brad Rix TV, Merdals TV Mix, Edwardson Camilio, Emilita and Michael Vlogs, Ninja Turtles, Jeffrey De La Cruz, Rowena Aguilar, Naso Nay Kusay, Legend Mabalyo, Roslyn Siba, Jubilin Simburio, Will Sibit, Kevin, Giselle May Magsayo, Marie Gomales, Kyle Dumalag, Evangeline Binyag Asen, Arios Castillo, Jariel Rivera, Archie Pangs TV Vlog, Clark Wayne Alivio, Mary Chris Maurilio, Mary Chris Maurilio, Silso Benitez, Mamalin Vlog, Jonathan Gonda, Alex Eugenio, John Tribal, Bimi Yodos, Ninyo Ansong, Alciro Gilyamak, Jomar Herbolingo, Mind Vlogs. Shout out Randy Atig, Roylan Mira. Shout out ko ni Alwin J. Cordero from Pagadian City ug sa iyang fraternity nga Alpha Kaparo, Zamboanga del Sur Supreme Council. Ug ni Rebecca Paul. So dire na taman guys, ug salamat sa inyo. Ug salamat sa inyong suporta. Ug kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos. Namo dire sa YouTube. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. O follow sad mo sa mga official account na mo, Facebook and TikTok. Kaya mag-upload po dito og mga entertainment. Dire na taman, hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.